DXDC Radyoman Report. Dulaan 3,000 ka insidente sa disgrasya sa kadalanan, partikular ning siyudad sa Davao gikan sa bulan sa Enero hangtod bulan sa Hunyo tuig 2023. Subay sa datos gigipagawas gikan sa Davao City Police Office kung DCPO. Sa interview sa DXDC Armen Davao nga pulis sa Captain Hazel Tuason, ang ating pamaba sa DCPO gisulti niya 59 ka insidente sa hit and run, din sagad ma-involve mao ang mga motorcycle, mga dagkong truck ingon man SUV. Subling nagpahimangno si Tuason sa mga motorista aron malikayan ang disgrasya. Ingon man hit and run, kinahanglan nga tumanon ang speed limit nga gitapatuman sa siyudad sa Davao. Sir, nato ang speed limit sa Davao City sa Davao City. Ato kanang tumano no sa paglikay sa mga disgrasya kay karon sunod-sunod yun ang hit and run no. Tapos kung na may makadisgrasya simbak ko unta mo surrender sa ato ang kapulisan. Para po sa pamilya sa biktima. Gikan sa Davao City Police Office kung DCPO, kasama mo sa balita o serbisyo publiko. Reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.